Game 3, decision. Mao na ni decision sa mga kinsay bulahang mananao ganing ato ang bakbakan sa mga magoy. Bisyo niya tulo. Bakbakan sa mga magoy ha. Abay ko 50. Abay ko 50. Main lang na. Palitos snowbear. Lisa do. Sige. 5. Oh, 50 ko. 5 abay ko do. Sige. Bintahan ng tulo versus duha ha. Kay kutasan na. Sige. Pero why siguro kay kumpiyansahan na sad. Buwan na sa ikuin. Patay na, kiportuhan na sad. Akong 50 wanay ulo ha. Liog na lang. Sus, layo ah. Saan sama na may tao luyo? Ay palabi mo sa tuwangan. Oh, patay na sad mo. Papay siguro. Nice. Side out. Score 2-0. 3-0 for. Sorry. Este, kang hamigas. Score 3-0. Side out ha. Tayo na sa dapit. Itong ugbok. Patay lagi mo na. Ayaw nan. Ay magpagpatay na sa tungod kay ano. Kusog na Ronel. May laglayo na kayo siya. Babaw perpinte, babaw. Kusog na managan. Ikan. Di mo kabungka gana. Oh, gana oh. Guba sila oh. Poke. Umpoke. Pirahe. Oh, gana. Out. Good. Outside. Out. Score. 5-0. 50 tanan. Kung 50, 1 ay ulo. Why siguro? Bula. Bale, 60 ang score, 60. Karon pa score og 60. Bale, gipaganahan ra. Pero why siguro kay square ang bola, square. Servisyo tata. Okay. Patay na. Sod good para spikas. City Butlog. Arena. Out. City 0 ha. 70 ang score, 70 ang tanan ang score, total score 70. Way kaluya, ang skwinta ko, liog na lang. Unay ulo. Patay na. Bola. Servisyo sa City 0 no. Ronel. Panggatas ko nun eh. Honda Mix. Panggatas ko nun eh. Sa inahan. Panggatas sa inahan. Grabe sipa. Sus, pataya na unta. Score City 0. Servisyo sa 0. Uy, Starla. Palaban Starla.
Nice ball, nice ball. Uno, naka-uno na. Uno ray lisod ha. Uno ray lisod. Out. Oh, dos na. Uno ray lisod. Tarong, halo. 2-7 ang score. Basi makaitlog ba dahin eh. Basin maka-uten pa. Kwarta na spikas. Breaking para sa kontra. City 2 ha. Servisyo Tatsuki. Hari na gyud. 8. Marami pa kayong kakaining bigas. 8. Hari na. Bonali. Carmelo. Protohan. Side. Outside. Out. 9. 92 tanan. Servisyo Tatsuki. Side out. 92. Why kumpiyansa. Ronel. White tao. Ronel. Out. 3 na 9. 3-9. Nanguhong pang bola, nanguhong. Let's do it. Kwarta. Di madawat ng kwarta. Wah, masud. Sayang sa bola. 9-3 ha. Wow. Out. Side out. Why siguro? Kaka ni Ronel. Kaya nagduwa, why pay klaro. Iya man ikol to. Noibe 3 ha. Tubo ilong. Serve. Kan. Saira. Side kay side. Ay pada. 9-3. Tata. Hados na. Out. Side out. Bola sa 3. Trailing pang 2. 9-3 ang score. Emilan. Gipahid na. Side out. Bola sa 9 for 3. Kwarta. Wapay siguro kay square ang bola. Ay. Side out. Wapay siguro. Side out. Way siguro. Map dia maka. Bola sa 3. Maloy. Sus. Gimilagrohan, napay milagro. 9-3 ang score. Bakbakan sa mga magoy. Side out. Magoy sa kadulawan.
Out asad. Side out gyapon. Side out gyapon. Ang score 3-9 gyapon. Ang lami. Wapay siguro. Hari na. Out. Side out gyapon, side out. Wapa gyud. 9-3 ang score. Kaproto ra ba na? Lisod ra ba na? Oh, lisod ra ba na? Oh. 4. Special ng protong serbisyo niya. Oh, kana lisod na. Oh, 5 na, 5. 5, 9. Kang proto, special na basta kang protong serbisyo. Mao ra niya ang specialty. Hari na. Oh, Bonalio. Tara. Nice ball. Grabe hamnagan mga kontra. Grabe hamnagan. Sapa. Kaon na, kaon. Wala ba shoot? Kana. Oh. Kaon na. Kana. Patay. Kana. Side Japon. Hari na. Patay na. Patay na. Ay kumpiyansa. 4-9 score. 5 sorry kay naglaong pang napay hope. Nipilit ang bola. Naibudbud ang bola. Ang score ha, mao ra gyapon. 4-9. Way patyanan ng kontra ha. Matay lang Bunalan. Mamatay lang ni Bunalan. Oh. Size. Nitobo na gyud. Nitabo. Size 9. Nitobo. Tulo na lang. Wapay siguro. Out. Tunga. Out. Side out. Score size 9. Bola sa 9. Kana. Oh. Pay siguro. So, gikuha gyud. Kuha. 0 size ang score. 0 size ang score ha. Uli lang. Hayag kayong bola nung sa tungod naman oy. Doon sa. Side out. May na lang. Aksyon taga Balaka. 0 size. Wapay siguro. Out. Daghana ka og salaod. Serbisyo tata, 0 lang score. 0 for size. Out. Score, Jess for size. Jess diri ha. Size dito. Oh, tisa. Why daog. Kaya bola na tunga. Ay, sige makapag. Sige, score. Proto the Bobs. Side out. Nego. Gawas yan. Okay. Shoot! Nalagi sa gawas! Ayaw! Nasa gawas! Okay. Nalagi sa gawas! Okay. Side out. Bola dire. Nalagi sa gawas! Namas gawas ang tao. Gawas kayo? Sila zero naman sir! Sige lang. Namas gawas good. Score
Side out nila, side out. Kinsa tumulang ina? Dila, side out dito pikas gyapon. Pabor pikas. Oh, bay siguro ha. Score City. Otso 0. Wapay siguro. Trilling kayong dua ha. Hari dah. Oh, gog yun. Side yun. 9-0. Wapay siguro kay square ang bola. Hari dah. Usa na lang ha. 9-0 ang score. 9 kana. Birahe. Kilid ay tunga. Atay mo dia. Atay mo dia ron. Sikan oy. Agoy. 9-0. Di mo patoo. 9-0. 9-0. Sige mag-uli oy, Sige balik kay ba mo kontra nga naipatay. Aba dah wala gid ban. Na ba? Sikan gamay. Patay ko dia. Patay na mo. Panay. Too god. Panay. Pikas na mo, pikas ba? Oh, asus. Dari na. Game. Daog, Ronel.